and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. I Just chill and only relax live and enjoy to the show. love you. Hello? Mommy, I'm home. Pauline? Pauline, ikaw ni? Yes. Nalimot na didayon ka na ko. Kadali, goy. Sorry. Nakalitan lang. Oh, thank you sa pagtawag. Pero, unsa tong imong giingon? You're home? Don't tell me ni aga sa Cebu. Mapauli sab si Del o si Shin? No. Ako ra. Pero padayon lang na sa imong pagkataw, Mami. Kay mo pahuway usab ko. Ikapay ko sa biyahe. Magkita na lang unya ta. Manawag ako. Si Rit Malaglakaw? Ayaw lang sa tanduga. Slamming of door man. Murag, dili maayo ang nahitabo kaniha between the two of them. Walang hinuon tay kalibutan kay wa man tatawag ka. Aron himo ang saksi, di ba? Pero I don't care. Kung unsay naingnan nila nga mao'y nagtukmod ni Pauline aron mo larga sa Cebu nga mag-inusara. Moingon pa hinuon ko nga tinuod gyud unta nga dili na siya mobalik. Og mas maayo gyud unta nga maputol ang ilang relasyon kung simba ko tinuod nga do naman. Kung ang ilang mga dagway ug barog ang atong basihan, no? Ang kining observation mo ni ato, Kuan gid kanang parison gid unta sila. Perfect fair. Buang ang ining lisay. Perfect pair. Kana, ora gusto na gito. Pero ambot lang sa batasan kay kung ako ang pasultihon. Oh. Wa gyud pagsalig atong Pauline ay. May ito nga nang may muda sa iyang pagpakaroon ingnon ba? Alert pa sa ilo atawon ko nga gihukman din ako sa Pauline. Pero I'm sure wa gyud ko masayop sa kung pagbasa sa iyang batasan. Same here. Uy, same here, ha? Kare ka mao mo English? Bitaw uy. Glenn, pero matuo ka? Kung ingon ta ka nga affected si Kuya siyang pagbiya karon? Ingon ana ang sitwasyon tungod kay tinuod nga in love si Kuya ni Pauline. Abi na gumalangan pa mo. Oh, Magandam na ta. Kuya, Aron ipadayon ang atong gimbuhaton. Paspasan nato atong mga lihok para nga makagikan dayon ta para mabisita ang unang pundok sa mga taga-bukid nga atong gisaaran nga tabangan. karon na dayon? Dili ka mo pahuway? Taas ng oras nga nausik. Ato ning bawion. Bisan asaon ako paminaw. Doon nagimuhonghong na ako. Nga kinahanglan nga dili na ko itugot. Nga magpapilin nga ingon lang ini gihapon ka makaluluoy ang bahay nga akong papuy-an nila ni mama ug papa. Ingon man sa ko mga igsuon. Kung itandi ni sa gipuy-an sa uban. Oh. Matawag nga arang-arang. Kay medyo dako-dako man ang lugar. Pero maulagi unsa may hitsura. Ang atop naghalhag na. Mulusot ang kahayag sa adlaw kung may adlaw man. Pero kung mubunok ang kusog ayong uwan, kaming tanan mabasa. Punan pa nga sahog ang among higdaanan. Sobra kadag ko ang giwang
Mong dili kalikayan nga tupon dyan sa tumang katugnaw kay wa man mi panig. Way ikahapin. Napay bungbong namo nga way laing gitaklap kundili mga dahon lang sa anahaw ug saging. Mao gid ang hinungdan ko nganong gusto gyud ko nga makahuman. Nga makahuman kog eskwela. Mong Ginoo. Tabangi ko. Kuya, ipiyong lang sa na imong mga mata, kuya. Ipaway na. Kay sa imong edad na ba karon, dili nimo angay nga itugot nga madaot dayon ang imong pananaw. Kay wa pa baya ka mahuman sa imong misyon. Thank you lang ga. Ako na timanaan ang imong giingon. Then ayan na pagpunag tabi. Piyongan ang imong mga mata aron mapahaway na, okay? Tukahon ra unya kanamo ni Agaw Glen kun moabot na ta sa destinasyon. Come on, tell me. Unsay nahitabo? Ako lagi pa desisyon ng imong anak nga murag gidakaw. Oh, Pulin. Mami, ang imong anak murag na puang. Oh, unsa? I'm sure, kung ikaw pa'y nakauban silang biyahe mi, musinggit ka tingali sa kalisang, og lagmit, makigpamauli sab kadayon din sa Cebu. Kay my God, Ma'am! Buhis buhay! Buhis buhay tong lakawan namo. Unsa? Imagine, naabot miskin na tumyang dapit sa bukid, din ang agianin, Mami, na tumpag kay tingali, wa makaagwanta sa kusog nga bulog sa tubig gikan sa kusog nga uwan. Ug ang daplin, Mami, ay, pagkakuyaw, pang-pang! Oh, Laom kayo nga pang-pang! Jesus Maria Josep. Oh my God, mura ko kakuyapon sa kahadlok, Mami. Misamot ang akong hilanat. Gihilantan ka? Unya gipauban ka sa biyahe? Kay kinsa man say akong ikauban, nga manguyog man ang tanan. Hasta si Shin? Maayong pagkaliwat ni Shin, Kandel. Una-una lang, ha? Huwag yun ni matarog sa kalisod nga among naagian, Mami. Enjoy hinon kayo siya nga miingon pa, nga love niya tong klasiha sa dapit, kay naa ko no ang kalinaw. Unsa? Sa pagkatinuod lang, no? Maglagot kay kung maminaw niya. Kay kusog kayang mudasik ni Del sa dili na gyud pagbiya sa maong dapit. Idol gid kaayo niya ang iyang kuya. O kung unsa man ang makalipay ni Del, sakyan gyud ni niya. Pero indiferente siya nako. Ha? I know, Mami. Wa siya'y gusto nako para sa iyang kuya. Pero, malas lang siya. Oh, Pulin. Grabe ang pagpangga ni Del kang Shin. Pero, wa ko'y pagtunga iyang itolerate kung manghilabot man si Shin sa personal niyang pagbati, Mami. Dili gid na mahitabo. Disiplinaryan to si Del. Moment gani, nga wagit ko mabati kahadlok, nga bada niya si Del, kung pananglit dauton man ko ni Shin nga tos imong charity vlogger nga anak, Mamshi. Pero, okay lang masakay si Del, kung mudahon man siya ni Shin. Ingnan nga, papangitaon na laglaing. Kay ako naman tong gibuwagan ng imong anak. Oh, ha? Ngano man taon? Simple, Mami. Dili ko gusto tao nga gahignaw. Pero, Stubborn si Del. I understand ka mas gihatagan niya og importansyang iyang binuang nga misyon kay nako, Mami. Iyang kayuhan og mismo ang iyang grupo ang akong gihuna-una. Hinungdan nga ako siyang ipakigsultihan, Mami. Gipasabot nga angay siya mobiya ni atong dapita nga ilang gipunduhan karon. Ako siyang kiingnan nga kalimtan na ning iyang giingon nga misyon. Kay my gosh, it's purely stupidity. oh,
Iyaman ka ng passion. So meaning, kinahanglan siyang mustik sa gibuhat niya karon bisag mahimutang pas peligro ang iyang kinabuhi? Mami, why not do it sa mga dapit nga way kakuyaw? Bisag din hilang sa Cebu, naidaghang tabangunan dinhi kung mao may iyang gusto, di ba? Ngayon kinahanglan man gyud siyang mangita atong mga taong imposible. Kay maoy iyang kalipay. No, binuang na. Og tungod kay mo iyang kalipay, hasta ko iyang isugal. Gipugos di ay kaniya sa pagpahapas dito sa ilang nahimutangan. Abi ba na kung imong kaugalingong kabubuton ang nagtukmod aron sundan si Del? Oh, well, ako nga kunon, akong kabubuton, Ma'am Shi, pero siya na lang ang sabuntay maghuna-huna sa gipakita na kong concern. Akong husband, ha? Iyang kaayuhan ang akong gilantaw, Ma'am Shi. So, at least naman lang, iya unta ng pasalamatan o iyang gipaminaw, Mami. Labaw sa tanan, iyang gituman ang akong gusto nga mobiya siya ditong dapita. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!